Kanang mga tawhana angay na syampingan, charot. Hi guys, this is Shari May and right now naanapog ko. And of course, our topic for this day is 5 klase sa mga tao na atong dapat likayan this 2021. Man. Gusto ba ta mo asenso? Of course, tanan tao na pangutanan na ang tubag is yes. Kung gusto na itong masenso, this is the right time to listen sa akong ipang istorya. Hopefully na namoy makatunanan eh. Our first kind of person na dapat natong likayan is ang nga iguanas. So, mga iguanas. Anong animal man. Di ba dapat person man. So, iguanas. Mauni sila ang klase sa mga tao na maglain-lain og color. So, lain-lain og color na usa lang mag-color sa tao. Kini nga ni ang batasan. Ang kinaiya. Ang pagtrato sa ubang tao. Yan eh. Kung nakabantay ka, nakanang tawhana, maayo sa atubangan pero dili sa likod. Maayo kaayo mo smile pero ini talikod nimo grabe kayo tinutukan. That's one sign of being ang iguana. So dapat likayan na to sila nga naman. Kay kung atuwa silang hatagan or bukosan sa ato ang time na ay tendency nagkita na noon ang maglisod sa kinabuhi kay na stress man ta kay katundawhan na lain og tagad lain og kan dili na siya dapat. Likayan na lang nato sila. Di ba? Wa may mawala na to. Likayan na to sila ron makapadayon ta sa itong kinabuhi. So that's the first person na dapat natong likayan. The second one are the snakes. So nga naman, unsa man ni sila? Mao ni sila ang mga tao na abi nimog friend nimo, abi nimog family nimo, abi nimog closest friend nimo. But at the end of the day na aday sila'y intention na kuhaon sa imuha. Ano siya? Diba? Dili man literally na mukuha og butang, mukuha og kwarta, mukuha og pero nay uban na nay boyfriend unja gisikwat sa ilahang friend. Dili literally na butang or kwarta unsa pa pero the relationship nagikawat sa imong friend. Mo na siya. Those snake people dili na nato angay tagaan or hatagan pa sa tuang time. So, kita na lay muhatag og barrier. Kita na lay mulikay. Nga naman, dili man dautan na mulikay ta. Ipaglaban na to kung kintay, example, katong boyfriend nagsikwat sa friend. Kung ang laki or babae is love ka, then di siya magpasikwat, di ba? Naman ang tao, no? Di siya magpasikwat. Pero kung wala na, then you must move on. Dapat ikaw, sa imong kaugalingon, kahibaw ka, na sakto na. Di na angay tagdon. Dapat mo, padayon ko sa akong kinabuhi, kay kung dili, malipay sila, nag-ikaw, nag-ulguol. Malipay sila, nag-ikaw. Gapos-pos, kag hagardness, diya. So, dapat kita, mulikay na lang ta. Wa may dautan sa paglikay. Ang dautan, kung atoan na silang tagdon, unya ang mahitabo, kita na no mahimong dautan sa ring tao. Kita na mahimong dautan sa atong pamilya. Diba? Masakit kung ang pamilya na to. Diba? So, mo na siya. Mo na siya ikaduha. Ikatulo. The tigers. Tigers. Kanang aksyonan pa ganin mo gunit. Wa na. Rar na. Di ba? Roar na. So, kanta man na siya. Pero, sa unta man na naamang yung mga ingan ng tao na abi natog maayo, abi natog ilahang gihatag or ilahang gi-offer ang nimo is tinud-an na. Pero at the end of the day, charan. At the end of the day, masuko dahil nimo kay nganong wa ni mo giuli. So, kuhaon og balik, di ba? Kanang mga tao na kusog kayo, mga way.
The arguers, mo na siya. Itong mga tao na mo explain pa gani ka, nangasaba na nimo. So, likayan na nato, mas maayo pag anak kas tao na kung nakikiubos nimo, explain na nimo, madawat niya. Diba? Bahalag mahilom lang na siya. Makita kag tao na muto ang luha, dapat ka ng mga tawhan na ampingan, charot. Ka ng mga tao na bisag na kasuko, ihilom sa, di sa bitaw mo fireback, di sa mo banghag, ka ng mga tawhan na angay na siya ampingan, charot. Bitaw. So, kinahanglan na i-treasure na to ng mga tawhan na nga dili dayon mo banghag, pero kanang mga tao na mo banghag diretso, dapat medyo likayan na to. Kay kana sila, di na gina mo outro. Or kung naawan sila yung chance na magbago, then gamay rin gina na porsyento. Kaupat are the social climbers. So kana sila mga tawhan na mo na sila na bisag way kwarta halos kada semana or kada semana jud kaduha katulo mula kaduha katulo mo adtog laing lugar. Mga tao na bisag lisod ipakita sa uban na wa naglisod. Human na siya ang mga tao na ngay natong likayan kay kung sabay ta nila di na to makaya ang stress sa bulsa. So mawad antag kwarta mo na siya kay mahurot man manamang mugasto ka, di ba? So mo na siya kinahanglan natong likayan na lang nato, di na ta mag palabig doors mo na siya kaupat. And we have here the bad influence. Kadtong mga tao na kusong inom, nigarilyo, naibisyo, kaya na lang nato. So, di ba? Kamot nagtagayan ka niya pagkahuman bitaw, di magpawalibad. Balibad jud kay di ka hindi kang balibad. Ikaw ray madaot, imong lawas ray madaot. So, kung gusto tang mulambo this 2021 mo na mga tawhan nga tuang dapat ikayan. Mao to siya. Thank you for watching and ato i-recap. First are the iguanas, second are the snakes, third are the tigers, fourth social climbers, and the fifth is the bad influence. So mao to siya. Thank you for watching. Please subscribe and click the bell button for the notifications of my other videos. Thank you and God bless.